Sa wala pa musibol ang tanom, sa wala pa moabot ang ani, sa wala pa mapuno ang lamesa sa matag panimalay, aduna una ang usa ka butang nga naghatag kinabuhi, tubig. Ug sa Davao Oriental, ang tubig ug agrikultura nagkahiusa aron mapadayon ang kinabuhi, panginabuhian ug kalambuan sa katawhan. Alang kang Governor Nelson Dayanghirang, ang limpyo ug luwas nga tubig dili pribilehiyo katungod kini sa matag Oriental Davaoenyo. Sa Barangay Petson sa Caraga, usa ka 19 million pesos nga level 3 potable water system ang nagdala sa limpyo ug luwas nga tubig ngadto sa upat ka komunidad. Samtang sa Barangay Lamyawan, usa-usab ka 7 million pesos nga potable water system ang naghatag og kaharuhay ug mas maayong kalidad sa kinabuhi sa mga residente. Apan ang tubig dili lamang para sa pag-inom. Kini usab maoy nagpatubo sa atong mga umahan ug naghatag og paglaom sa matag mag-uuma. Aron mapalig-on ang food security, kapin 40.7 million pesos ang gipuhunan pinaagi sa Rice Sufficiency Program nga nakabenepisyo sa 6,992 ka mag-uuma ug 7,618 ka ektarya sa umahan sa tibuok probinsya. Samtang kapin 23.1 million pesos usab ang gipadulong sa Corn Commercialization Program aron mapataas ang produksyon ug kita sa 3,419 ka mag-uuma sa mais. Gipalapad usab ang suporta sa mga high-value crops sama sa durian, kakao, kape, saging, lubi ug abaka. Lakip niini ang pagpasiguli sa Provincial Coconut Industry Development Council ug ang pagpahigayon sa Abaka Stakeholders Forum aron mapalig-on ang duha ka importanteng industriya sa probinsya. Ug samtang ang umahan naghatag og ani, ang katubigan usab naghatag og panginabuhian. Kapin 96,360 ka fingerlings ang na-produce ug 62,140 ang naipanghatag ngadto sa 118 ka mangingisda sa probinsya aron mapalig-on ang ilang panginabuhian. Nagpadayon usab ang suporta pinaagi sa paghatag sa 62-footer FRP tuna handline fishing boat, suporta sa tuna handline fishing ug sa plano alang sa solar-powered mini ice plant nga makahatag sa industriya sa pangisda. Apan dili lamang karon ang gihuna-huna sa probinsya. Gipadayon usab ang mga plano alang sa dugang water security pinaagi sa strategic partnerships ug climate resilient infrastructure. Lakip niini ang Rice Davao Oriental Climate Resilient Multipurpose Bulk Water Dam Project nga gitumong sa paghatag og lig-on nga supply sa tubig alang sa umaabot nga mga henerasyon. Kay ang kalambuan dili lamang makita sa gidaghanon sa proyekto. Makita kini sa matag gripo nga adunay limpyo nga tubig, sa matag umahan nga adunay ani, ug sa matag pamilya nga adunay pagkaon sa lamesa ug paglaom sa kaugmaon. Mao kini ang Davao Oriental. Banwa ta, garbo ta, mag-iban ta.